na nga nahimong bagyo kagabi ang LPA nga ana sa Luzon ug gitawag na kini og bagyong Dodong ug gani nakalandfall na kini kaganihang kadlawon sa Isabela. Ani ang report. Padayon karong gitadla sa bagyong Dodong ang kayutaan sa Northern Luzon sa direksyon nga west-northwest sa gikusgon nga 15 kilometers per hour. Gilaumang mulagpas na kini sa kayutaan sa Luzon karong gabi ug mag-anam-anam na nga mugawas sa nasod. Amtang na siya sa West Philippine Sea, posible nga mas mukusog pa siya into a tropical storm. Pero papalayo na sa atong nasod, ipaabot nga mugawas Philippine Area of Responsibility Sabado sa gabi or morning sa Sunday. So ang iyang gikusgon sa hangin nga dala niya 45 kilometers per hour and gustiness up to 75 kilometers per hour. Kay walay direktang epekto ang bagyong Dodong sa Kabisayan ug Mindanao, hinungdan nga sa Luzon lang giisa ang tropical cyclone wind signal. Apan kay gipakusugman sa bagyong Dodong ang hanging habagat, padayong masinati ang mga kusog nga pag-uwan sa Western Visayas hangtod karong Sabado. Samtang dinhi sa Central ug Eastern Visayas, masinati ang madag-umong kalangitan ug ang hinay ngadto sa kusog nga pag-uwan hangtod sa Sabado. Pero di ta makumpiyansa kay sa panahon nga severe thunderstorm, so, labi na sa hapon o gabi nga nahitabo gahapon pod nga naka-record tag 48.5 millimeters from 2 p.m. to 5 p.m. nga ulan, mo rin posible ning mahitabo gihapon sa mga masunod ng mga adlaw up to Saturday. Ug kay kusog ang hanging habagat, padayon usab nga bawuron ang kadagatan hangtod sa Sabado. Nakasukod ang Pag-asa Visayas og 30 ngadto sa 50 kilometers per hour nga gikusgon sa hangin nga makamugna og 0.8 ngadto sa 3 meters nga gitas-on sa bawod. Hinuon hangtod karon, wala pay giluwatang gale warning ang Pag-asa apan gitugya na ngadto sa Coast Guard ang paghukom kun kansilahon ba ang mga biyahe kun hilabihan na kadagko ang mga bawod. So delikado sa mga gagmayng sakyan ng pangdagat, labi na katong dili di motor. Unya ato pong i-appeal kaning mga beach goers nga maligo sa dagat, magbantay kay sa mga dagko nga balo delikado. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.